ka sumabot. Lisod kay na igsoon. Muna nga giwali ang pulong sa Dios aron makasabot ka. Nga inanaon kay pag kinabuhi nining kalibutan ng madamlog. Yes, daghang sala dinhi. Muna nga kinahanglan atong masabtan ang pulong sa Dios aron dili na mahimong tinago sulod nimo. Kinay tawo sige paminaw sa pulong sa Dios. Wa gyud siya sabot. Sige basa sa Biblia. Wa siya kitang milagro sing kinabuhi. Muna kinangtun-an na to sunod ingon sa dinhi. Sa Juan 8:47, ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. So kung iya ka sa Dios, mamati gid ka sa pulong sa Ginoo. Kay ngano man ang pulong sa Ginoo mo, ayo. Amen. Kung wala ka nakahibalo, di ka magka-interes ana. Kay kung ang Dios nga imong gialagaran mo ayo, magka-interes gyud ka. Kung sa may kuan sa imong kinabuhi dinhing kalibutan na mahuman ka dinhi unsa ra man. Pagutanon ka sa Dios, ngano man imong kasong gingharian, nagunsa ka sa kalibutan, wala. Naglaroy-laroy. Bisita ka dapit. Asang makasalanang mundo dito. Mo na isultin mo sa Dios. Ningon ang pulong sa Dios kung lisod maluwas ang usa ka matarong nga tao, unsa pa ka makasasala. Hala, magmatata. Kung lisod maluwas ang usa ka matarong, unsa pa ka makasasala. Mo nang ginasangyaw ang pulong sa Dios na si Lord Jesus ang dapat mabatunan nimo sa imong kinabuhi. Unaha imong pagalingon igsuot paniguruha. Kay dinhi sa kalibutan walay mo bato dili ka bisag maabot pag 500 mong gidad pamatay kita di tawo in physical. Ay ha ka mo uban ngadto sa Dios. Mo na imong siguruhon sa imong kinabuhi. Mo na ingon siya, unaha pagpahari ang Dios. Kay ang tinuod didto kita mo uli sa ginharian sa Dios dili dinhi niining kalibutan. Mo nang ingon siya dinhi ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Ngano man makasabot man siya. Makadungog sa pulong sa Dios, open ang iyang salabutan, spiritual understanding. Masabtan niya ang pulong sa Dios. Bisag kinsa pay moali diha, masabtan nimo na. Kay wala na nagpabiling tinago sa imong kasing-kasing ano man. Sa sige nimong tuon gipahari nimo imong ang kaning pulong sa Dios imong kinabuhi. Masabtan nimo na ngadto sa ngadto. Basta ikaw willing lang ka. Ingon sa dinhi. Dili, ingon sa dinhi. Ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios apan kay dili man kamuya sa Dios dili kamo mamati kinsa nagpalinglingog kaganihara daghan ang ga-share sa pulong sa Dios pero wala ka nagka-interes kay wa ka sumabot pero sa kadugayan sige nimo pamati sa pulong sa Dios makasabot ra gyud ka imposible 5 years na ka naggraduate wa gyud kay nahibaw ang answer sa number 1 makasabot ra gyud ka basta willing lang ka paminaw lang igsoon higala paminawa lang ang pulong sa Dios sa ngadto-ngadto no, mawagtang ng gahi tig-angak sing-kasing. Yung sa dinhi sa Buhat City 51 pagkagahi ninyong ulo pagkatiga sa inyong kasing-kasing nganong dili man kamo mamati sa minsan